Gikan na po ko sa amo ang payag. Gikan ko sa bukid. Kaya nagatiman ko sa akong mga baktin. Mo na po ni akong attire. Oh, lukdo. Kada uli lukdo. Kaya akong mga nirabhan. Nangabuling ka nangahulog. Muni nga nirabhan na po akong utro. Pagkauga, muni ako na pong gihipos. Para pong sulod sa bagay. Kapoy ba yung manlaba. Kadusingot ang agi. Dagko kay singot. Grabe gyud ka. Kuan makilid kay dalan. Lapok pag gyud kay kusog ang ulan gabi. Ang dalan oh. Muni mo agyanan. Kita kayo. Uy. Uy, Ginoo ko. Tungason kayo eh. Kusan eh. Pag muna akong payong kay murag sabal kay pagsagka. Attire oh. Ay dala na mo diri nga danglog kayo. Agwantan gid ani baklay kay di man masud og motor. Baklay 2 ka kilometro kapin. May choice kay layo man kayo ang uma na ay duol lahi na magtag-iya muni agwanta na lang yun. Grabe ka haway sa tuhod oy. Haway kayong bagtak. Sa unang panahon upa-eskwelahon umiskwil gusto po umiskwela wala mo po ikabayad sa eskwelahan muning ato gipadung sa uma gahayong taga kahuman eskwela kay naralandong lingkod-lingkod pa. Ay grabe ka. Puri gaba gyud. Manakit atong bagtak og tiil. Plus na pay lukdo. Mura ko ani kanang adong mulayas. Uy, loko. Kapita sa dalan. Mga dalan oh. Grabe ka pita. Naguba sa mga trucks tubo-tubo. Trucks tubo-tubo dito guba. Agi kong lati-lati, agi na kong sagingan. Muni. Mudalan. Kanunay. Sa kayo. Hindi ko maabot. Grabe kasingot. Bye. Thank you for watching.